Hello guys, happy Sunday natong tanan. So karong adlaw guys, kuan kanang nagidahigda ko kay grabing labarag ang daslik sida. Hi kabe. Hi. Hi pangag. Grabing labarag ang guys kay nadaga ko gapon nagsugod. Sa manang nadaga be. Gidugo ma. Palit ko napkin gani aning uban pod ri si taga-bit-bit. Ayo kan anang bracelet. Labing labaras ang guys, sakit ang kuan. Kanang hawak. Labad ang ubi. Lutang ubi. Kamu. Ingan na ba, ingan na. Tara nga doa kamot. May kasimba, masimba ramin diyang hapon. Kung kilabadan Tara nga be. kung kilabadan kung kung isang hapon. Di na po. Dito ba yan? Magsagot kag kauyab na ko be. Nga naman. Naanam ko'y uyab. Na ano, katodi ang kita ni mo. Na. To. Ikaw man good gapon ang baby. Be? Ikaw pa rin ang baby ko. Nagpadaman imong papag sa kalibo unsa may mong ipapalit. Muskwit. Og Magkao. og Tara nga gilot lagi. Yako. Nakauyab na sa mama be. Ma, ang suday itong nasa rip mo. Bao, nakauyab na lagi ko. No! Nakauyab na sa mama. Ma, magkukuya kong sa rip mo. Kau pangadong mami parami. Na may parami nga ko Yakult. Isa ka buo kaw. Na, ikaw rin! Awa! Ah, sige. Di siya musugot og manguyab makauyab na ko. Lagi pa nga sa mami parami. Mauwaw man. Wakoy pamahaw guys. Diya alas 12 na papapag ko man yung uto. Lain kog dugon kay di ko ganahan makaon. Sige nas na nagkuhan. Sige nas na og pangasaba kay na pasmo na kuno. Dilek ganahan mo ka dugon. Tambok like ko picture. Ninsa man. Maniud to pa una sa may Yakult. Maniud to sa mi guys. Hello guys, daday ko ila mayor guys, ning hapit ko gikan kog Alicia kay naghatid kong Ate Esther sa merkado kaning padung si Sagkarangi. Hapit ko ila mayor. Magtumidad to kay mga migmangga. Sisang amigo. Karang inita. Jagi ka na po ko nagkuha sa kwartang Mariano. Ang gipalitas liksig Yakult o bisang gitugon nga neps. Dagat. Hey dagat. Mangga pa imo ga. Binalde. Tanaw ko ko dawi. Tanaw ka ha? Tanaw ra. Picture pwede. Yan ako bye guys, pero dia pa ko karsada. Daot na. Dakoy pasalubong nimo be. Kana ra kay kuan kwarta gali ning mama wa pa na kwarta sa imong papa kay ipalitog mga biskwit. Unsa sa may mong ingong mama? Salamat pa. Imong papa? Salamat pa. Kumanam deg simba be, sunod ra mo tong simba be. Ha? Ug man naligo kay hapon na, naligo bitaw kagahapon. Be man be. Ayaw kay lisid agyanan. Unsa ra ka mo tutela ti mayor lisid agyanan. Di lagi mag-agliog. Magtuman. Katam nagsibu sa imong liog. Lakaw na dito pang ko. Pag hinay dakar mag-ismagol.
Isa sa rep na ha, dihot dun tanan ha. Isa sa rep, dihot dun tanan. Bagbayad eh, kus kurente. What is that, mother? Is that a money? Keep that change, mother. Pangutan, nagpili ba yan? Thank you. Hello guys! So guys, hapon naman, magpahilo na sa kusyahang mga anak. Kangkang Pili na ako sa akong kanding, ha? Woy! Yahay, wag tanaw. Utgan. Utgas yaya. Hala na wag kanding, aw. Nganong nagkulibod-kulibod naman po kada ng kandinga ka? What's wrong with you? Oh my goodness. Kulibod-kulibod magkadaan ng haraga ka. Dali! Umikog dali, pagsige. Around the sweet as in I found with you. Sakay, badbaran sa rin na. Musali at nag-abot na ng tanam. Kaya, burikat kasi kaso. Sa badbaran sa rin na, guys, lisod ko. True dying. Ag isa po, pastilan, jig kang kandinga ka. Huy! Bitik ka naman daning harag. Hapit na matay. Uy, hapit naman di ka mamatay ng haraga ka. Hapit madisgrasya. Grabe na din yung pagkakuana. Uy, giurot na rin mong malbere. Uy, tara. Uy, saghapit ka na mamatay ng kandinga ka. Pasulabi ka pong kadiha. Nansa na ng kamera rang luhaga na ni. Uy! Love you. You kiss your friends away. Hapit-hapitin. Ginoo hangat. Hilina na mo. Inganaon day kuno paghukot guys, kay og di inganaon mag balinsungag sila. Bye guys. Kaya naga magkarsada guys, hanotoy na. Hanotoy na. Isa guys, hapon naman, dyan mag-edit tapog ko. Mara na yung vlog guys, at ang iranin dyan, sunod upload na. Bye guys, salamat sa pagtanaw, amping mong tanan, bye!